Brad, excuse me, Brad. Ang Romano Katoliko simbahan, dili na siya tinukod ni Kristo. Gusto ko og ebidensya? Basaha ang imong Biblia. Ang tanang mga doktrina, certified true copy, gikan sa pagano nga Roma. Manilisod sa argumento o pamahayag nga tigmo-tigmo agukoy. Pangitaan og ebidensya nga ang simbahang Katoliko dili iyan ni Kristo, itudlo ang Biblia. Nya pag-abot sa Biblia, mismo ang ilang baruganan na kung di mabasa di tinuod, siya na po yung maigo sa hinungdan na kanang ilang gipanglitok, wala pud sa Biblia. Granting without admitting ang simbahang Katoliko dili gitukod sa to ang Ginoong Kristo. Nabi mabasa sa Biblia. Unsa naman pud nang sitas na toy. Nilisod lagi mapaduktoy-duktoy ta nya pagkahuman wala tay igong basihan ba nga mga kusarta or mga ligarta sa usa ka pundok nga kung diin imong giakusahan nga daot apan dili di ay. Number 2, kung mingong kang simbahang Katoliko pagano di ayaw tuwa ng Biblia. Kaya ang responsableng nagpagawas o nagdeklara niya ng simbahang Katoliko. Kung tinuod gyud mo nga dili mo sa simbahang Katoliko, din ayaw ninyo tuuhin ang Biblia oy. Number 3 points, wala pa mo din nis kalibutan. O pagka natao toy, wala pa nahitabo nga giimbento nimo na o gitukod nimo na ang imong pundok na ng simbahang Katoliko. Ang simbahang Katoliko toy mao na nakigbugno sa paganong Roma. O gani siya pagani ang tawag ining gilutos. Mo bito nagsulat ni San Juan sa gipadayag o sa kada cryptic letter nga pag-atake niya dito sa gitawag og Roman Empire nga sumala pa niya ang gingharian sa kalibutan kaniadto nahimo naging harian sa Dios. Asa man na karon? O biblical po na to eh. Kanang giingon ni San Pablo bitaw nga tungod sa inyong pagtuo nga taga Roma, nakailap ang inyong pagtuo sa tibuok kalibutan. Kanang pagtuo nimo toy asam lagi kan toy. Ay noon, di man na kinang ipangutana kay kanang inyong pundok, kamo ra magupoy nag-imbento ana. Kamo ra gyud nag-imbento. Kamo ra poy gatukod, bato kami nagparehistro. Nga naman kay kamo may pundador, kamo may founder ni ana. So para dili mailhan nga namakak mo at ubangan sa gitawag og mga tao sa mahitabo in mamahid mog hugaw didto sa gitawag og uban. Pero ang tinuod ana, kamo gyud mismo ang mga butbuton, mga bakakon gipanggamit sa yawa aron pagbuhat og daotan against sa simbahang gitukod ni Kristo. Kung may pagano ang ebidensya, makita man nimo sa simbahang Katoliko. Basahon nimo ang Biblia, puro rampod ninyo na personal opinion interpretation, yung pagkaman wala mo ligong basis. Puro ram butang-butang, puro radamgo. Mas pinakamayo to tambag na ko sa imo magpatanaw kang tinuod nga doktor. Nga naman kay sa hinungdan kang naghimo na ka og kanibitong mga pangunahuna ba nga layo perting layua sa realidad. Nga unsa man kanang imong ginahuna nga ang Romano Katoliko pagano layo ra kina sa realidad. Ang mga eksperto katong Doctor of Literature, Doctor of History nag-ingon ang simbahang Katoliko mao nang gisulti sa Biblia. Nagitukod ni Kristo. Ano man, ingon man si Kristo, ako magauban kaninyo kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Unya ka mo, ano sa arma mo ni buto? Ano sa amang gisulti ni Kristo nga ako magauban kanyo kanunay sa iya pang panahon. Buti pasabot sa iyang panahon hangtod karon wa na muhunong pag-uban. Ug di gyud na kamo kay kamo bag-o ra man mo ni buto nya pagkahuman kamo pag itawag ining gatukod. So, in terms of faith, in terms of existence, dili ang simbahang Katoliko ang pagano. Kamo ang pagano nga naman kay nagpatuo mo sa inyong kagalingon nga pundador, nagpatuo mo nga mura mong Kristo, nga naman kay nag-act mo at bang kontra kang Kristo, nagtukod-tukod mo inyo, nag-create mo inyong doktrina nga wa gitudlo na Ginoong Kristo, and at the same time nangulo pag yun mong sikta, nagpaila mo nga kamo ang tawag ining magtutukod, kamo ang dili na ma-apply toy. Muna nga mas pinakamaayo ti patan-aw gyud og doktor kay lisod kaayo ng mangimbento tag butang, magunahuna tag mga butang nga wala nahitabo sa realidad. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow niyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II.TV, Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official,
RJ Sanado Second TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa po ito until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.